Mga panginahanglan sa mga mananap. Sama kanato ang mga mananap aduna usab panginahanglan aron mabuhi. Una, pagkaon. Managlahi ang mga pagkaon sa mga mananap. Adunay mga mananap nga mokaon og karne. Gitawag sila nga mga carnivore. Aduna usab mga mananap nga mokaon og mga tanom. Gitawag sila og mga herbivore. Ug aduna usab mga mananap nga mokaon og karne ug mga tanom. Gitawag sila nga mga omnivore. Ikaduha, tubig. Sama kanato nagkinahanglan usab ang mga mananap og tubig nga mainom, nga maoy motabang sa pagproseso sa mga pagkaon nga ilang gikaon. Ikatulo, hangin. Ang mga mananap nagkinahanglan og espesyal nga parte sa hangin nga gitawag og oxygen. Ikaupat, kapuy-an. Ang mga mananap nagkinahanglan usab og kapuy-an diin diha sila matulog o mopahulay. Mao kadto ang mga panginahanglan sa mga mananap aron mabuhi. Mga bata, aduna ba kamoy nakatunan karon? Maayo hinuon. Sa sunod na usab, amping!